Yusa, suwayan ta nirong manok putos ug puwil. Nya dayon isug ba ug maluto ba? Kay kasagaran mangud poston aning puwil, isda ra, pareha ng bangos ba? Mao nga atong testingan karon ug ayos ba siya og luto? Wa na daghang pasundayag. O dinapod, nagsugod na sa lain-lain ng panahon, mayroon ni pangitag matukob, kay nagdagom-dagom na sa tang kalangitan, maong magpalit na sa kabok-tibok nga manok, ato ani ron eksperimentuhan og luto, pareha bitaw ng bangos nga poston og puwil nya dayon isugba, mao nga ato ang suwayan karon, maluto ba kaha og tarong, mamundok usa ta diri mga bukong, kanilang ato ang gamiton para sa atong pagsugba. Dili na sa ni kabintahaan og baga ang mga bukong, kay ug mao po ni makasiga, grabe sa di makahatag og baga, ato na ni pikaso ng manok, ato na siyang bukon iyang dughan para monunot gyud siyang kaunuran atong templada ba. Nya pahapon naman ta na dayon sa puwil, o di ba? Ato ang baga grabe ng pagkasaktuha. Dili na ta magkaskas pa og uling, kay naay daghang mga kahoy diri sa bukid. Ato usa na idalikyat og humol sa patis ato ang manok, nya dangtan og pila ka minuto. Ato na nang kuhaon, iplastar na ta na diri sa puwil. Yaban ta na kani ato ang gimarinate para ini kaluto-luto na sa manok. Aw motuhop na ni siya ang kaunuran ato ang gimarinate. Ato aday nang butangan aning oyster mix. Nya isunod dayon ta ni ato ang mga materyales. Buyukan dayon na nato dihag mga abo-abo. Aw para sa nadagdag pang baho sa ato ang manok. Nya butangan po ta nagsangig, butangan po nato aning kugon. Purti na pagkahumutan ni ato ang sinugba. Mura na po siya ina sa lugbaho ba. Wa na daghang pasundayag, ato na ng timplahan. Kanirang asin ug bitsin. Daog na, matik pagkahuman, ato na ng likito na ning puwil. Ato na ng pilon ang kilid-kilid para di moagas ang sabaw. Wa gyud ta kibaw ani og maluto ba ni? Kay dili gyud mo mailhan og naluto na bag wala pa. Kay wala gyud makita og timailhan, pero okay ra na. Mas nindot gyud na ato ang testingan sa wala pa nato nasuwayan, basta wala lay bayad sa pagsuway. Aw daog ra. Ang nakanindot sa daning puwil kay dili gyud masunog. Bisag unsahon pa na ni budak pasiga, murag klaro sa kayo sa ilaw nga nagbukal-bukal na. Og sa pila ka oras ato na ning testingan og bali. Mo na siya pagkaluto nga pantsamba. Kay wala kay makahibaw og naluto na ba? Ato ra nang banabana ang oras sa pagbali. Kay ang dagom murag talitagak na pod. Siguro anat ra kay nihang pagkaluto. Dili ahat ba? Pareha ra pod siguro ni sa bangos nga poston og puwil nya isug ba? Ayos po kay og luto ba? Mukanta usa kuno ning batang singgaw nato diri Dangtan sa pila ka oras, ato na gyud siyang haonon. Mga oras pug kapin sa pagluto nato ani Maka-excited pud ba og unsay gama aning pagluto Ato na ni testingan og abli ang puwil ug naluto ba gyud ang ilawom. Asos di matabas-tabas, grabing pagkaayusa. Grabe sakto ra kay pagkaluto nya atong mga timplada. Minunot yun siyang kaunuran ba. Lami man sa day kayo basta ingon na niyon pagluto. Anat ra kayo ba. Mao pod lagi hasol pod. Matagbaw pagag putos-putos og puwil nga pwede ra man ta ilargo og sugba. Pero mas nindot ingon na hinaguan nimo pagayo para makatilaw sa kagrabe pagkalamia ba. Ang dagom murag katagak ko na gyud. Wa na daghang pasundayag ato sa ning tukbon kay basig maabtan ta sa uwan. Ola, habab. Habab. Yang mas gaung. Sinugba putos nag puwil ha. Mo ni niya yung pagkuan ng mga manok kuan. Lamig niyo testingin lamig kayo. Di mausik di hanggan ba? Moro. Nak mutap lebih. Sampai sagyos. Dali oy. Ano sa to? Ano ba? Why grabe boy lugar to. So. Kuwapo kanong to. Hawatan ka. Sabog. Isu ba? Dawak susa dito ko. Susa ba? Buhay na ko ba? Buhay ba? Susa. Ay buhay ya. Bukat yun dali. Ari tradisyon wag ngaw. Balin. Iya, Bob. Grabe ko suka sa uwan man singkaw. Pasuda. Mukaw. Ano ya? Diyan. Deh. Ini ya. Betul. Ada. Oke. Balag uwan.
Paps, sa dali pinihumno na tong video mga singgaw, nasa tayo recommend ninyo nga duwa, mao ni ang Diamond Game. Automatic mga singgaw, basta bago na ganyan nga duwa, dali kay na. Sa pag-register ni, tudluan ta mo. Dira mga singgaw, pagkahuman nyo download sa link, magbuhat na tag-account, i-click lang yun ang register. Pagkahuman, butang na yung phone number, enter password, verification code. Pagkahuman, i-confirm ra na. Pagkahuman ninyo buhat og account, sa pag-deposit mo na ni mga singgaw o sa pag-cash in, sayo na kay na, tuplok ko na ninyo ng plus sa babaw. Tapos, ikanay mo pili ng mga singgaw, turjikas ra na. Na 100 up to 1,000. Pagkahuman mo nag-cash in mga singgaw, dira, di ka maburing aning duha mga singgaw, kay daghang kagkapilian. Na mines, na Golden Empire, na Fortune Gems, Super Ace. So arita sa Fortune Gems mga singgaw. So gusto kag dakog daog, dako-dako ang pura nimo. So beta. So 20. Okay, 60 times 3. Okay. Asa pa ka? Usban to, usban. Times 1 sinto. Paksit. 128. Times 5. 40 mga singgaw times 5. Tanawa. Lo. Atong 20. Nahimong 200. Nato ra kadali mga singgaw. Pwede kang mudaog, pwede sa kang mapildi ani. So bet responsibly lang mga singgaw og disclaimer, bawal ni sa mga bata og naka extra nga kwarta dia, pwede kay kani. Kung sa pamighuwat, pag-register na nasa comment section ang link Diamond Game.